Ako sa ni ipakilo akong kuhang isda kaya makapay ko bugas na. Kakaon sa akong mga bata. Ma'am, pareho ko kilo, ma'am. Darang bayad, oh, sa isda. Salamat. Sige, ato na ko. Oh, naghinuktok mo sa akong payag, ha? Sa may hinungdan na mo hinuktok, ha? Unsa? Ha? Ay, sige, gulguloy! Sige, magulguloy. Makadaot at tagayuda, oy, puhuno, eh. Nang kulit ang 5G ko, no? Sus, gulguloy, ikaw katawhanap ka. Gulguloy ka, anang. Sa unang kadaotan na. Ay, bukog ka kung mong panit, oh. Ay, pag ginana, oy. Ay, taguon, manikamot ang maayo, nga makakaon ta. Ay, paglaan na, Lucio. Eh, Petra, nag-oo lagi ko. Kaya nga itong baro. Wala nag-isuod bugas nga malungag karong adlaw. Ha? Wala na! Mapigitan akong gunahon na doon siya. Pinagtan mo na tigbugas siya. Eh, pero ayun na problema nga kay mangutang tayo ni Florencia. Tagal siya kukuhan bugas doon. Kung na nato mo, kadawa sa ayuda ko yun na may 5K karong sunod simana. Kana kung gusto ka. Kasi gulgul taon, uy. Sa mga kadaot. Tinawag may brad nagpukot. Kay Petra, mayo pa nga itong buhaton. Mamalik ta sa dagat. Aron atong kuha, ato ibaligya og aron atong ipapalit og bugas na makaon sa atong anak. Sakto gyud ang imong giingon. Mamalik ta sa dagat aron makakuha tag isda. Ha? Nala nga, mangita gyud tag tarong kay para sa atong mga bata. Gipanggutom na na sila, oh, wala na kaon. Ay, usa iniwang na kaayo. Ang usa murag magkailan tanon. Isa ning bata ako eh. Duha man sila sa gawas ang mga bata nagduwa-duwa. Hinanglan naningkamot ta nga makakuha tag isda. Lucio, magto na ko ha. Sige bye, ug amping diya ha. Ingat. Mag-amping diya diya, sige, bye-bye. Anak ko. Maria bitaw tatuan nung gutom na kayo. Si Papa wa may kuha, nga si Mama wa may nagpalabada niya. Ako, wa pa mo ko'y trabaho, standby pa man ko, ang nasakit mo ko do. Pasensya kayo anak ha. Wala din may kapalit ko bukas anak. Wala din may kakuha. Saan mga lisod kayong panagat ron kayo wag pili mabuwan nun. Nagawas pa ko sa hangin. Ma, gutom na kayo. Pasensya di ko anak, wala din kayo mahimo. Wala na tiluwagon. Atong baro, wala na tambal ma. Ikaw ka ma, nasakit na itong cancer ma niya. Ang tambal. Ay, bawit ako anak. Yung sa mga tayo ko kapitong tambal. Kaya mga anak ko mahimo. Pasensya. Maniruay, pagbantay lang mo kay wala na mi isda makuha, wala mi makaon, tungod lang ninyo sa isdang gagmay inyong pamatay. Kamu maniruay, pagbantay lang mo, wala na mi makuha sa dagat, tungod ninyo. Ako'y hari sa Ukos kadagatan. Kami nagbantay sa dagat uban sa akong anak si Mukoy. Mukoy, tana. Amahan ko sa kalagad. Ako diha kanimo. Magbantay tas tong limpo. Papa. Di Petra, ikaw nadugay ka pag-apat na ko. Imo na bang giingnan ang mga bata? Mamalik ta sa dagat? Bitan Lucio, mga dugay ko ako pagsultihan na itong mga anak nga. Pagduwa na sa mo diha, kay mong balik sa dagat. Si Papa nimo, paabot na ito na ako. O sige, diha na mo ha. Mga bata. Sige, siguro sa pamasol. Sige, Petra, ako na ni Labdog ang pastor. Aron Sige, makapatak Lucio. isda nga papalit na tubig, pakasad ko muna. Sige, Lucio. Lagi naman. Kasi makakuha at anak. Kapag ito bugas yun ha. Siguro abayag yun nga makakapit ang bugas. Wag ita. Daon lang sa pagbayad ng bugas. Nahunot lang paon. Balik lang kay. Oras na ka. Baga ko pumatag yung oras ko. Hindi pa sa makauli. Kasi... Makatubig na lang. Ano? Sige na yan! Wag ita. Sus! Malas na to na ano ito. Lucio, oy! Ito nga itong bato. Makapakaon ka na itong anak. Ginoo, bangit mo. Makuha ni. Kaya mong pagkaon dyan. Ikaw, Diyos ko. Tabangit taon na nga mga kuha ng isda. Kaya wala na isuon ang among bugasan, Diyos ko. Punta, maluwi ka. Ako mga anak masakit doon. Napay ka manghunan. Wala pagkakaroon. Sige, Lucio. Sige, Lucio. Kasi makakasakit ka. Ay! May pang mangulit ka. Malay ko yan ako. Ang Diyos ko. Sa bangit ka, meron lamang makakuha ng isda. Maluhay ka na mo. Ang among mga anak, wala na to'y kaon. Wala na isuot among bugasan. Maluhay taon ka. Sige, Petra. Ato nang puli pamasin. Basin karon, makakuha na karon. Sige, Lucio. Basin Ako makakuha. nagpalaban. Sige, Lucio. La. La, sige. Gikaon. Sige na. Manok! Manok! Ay! Ay! Manok! Manok! Makakaon na kita itong mga anak. Sana itong mga anak. Salamat, Diyos ko, Lord. Salamat! Diyos ko, Lord! Salamat. Salamat! Petra, nganong karon ko anda nga manok may nakuha na to. Huwag kita kagog isda. Mamasin ko. Ariya aning paon. Basig paparisa na po ni Glaid. Sige, kita ako yan. Sige, Lucio, i-testing lang na. Kaya basig maparisa ng puso. Di ba kaon ng gita itong mga bata? Sige, sige, Lucio, sige, bira! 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 Yes! Yes! Sige, puso! Magkakaroon na po. Kasi parisa ng... Salamat. Jesus, salamat yung taon. Nakakuha nito. Anong taon na ginatawa? Pusod yan! Pusod yan! Gusto nyo magduhot ang pagkaon. Wanaan na kami kanon. Uy! Ano siya? Ano siya? Lupang ng puso. Ay, ukoy! Ay, ukoy! Ay, ukoy! Ukoy! Mautik ng ukoy! Asa man din kapita ukoy? Hindi mo nakita pa eh. Tusaw kay ukay! Tusaw kay ukay ba eh? Ay, ukoy! Tusaw kay ukay! Sige, sige, sige.